Anaa sa dulan 200 ka mga biktima sa linog sa Northern Cebu ang inisyal nga naihap sa PhilHealth Central Visayas nga naka-avail sa zero balance billing o no balance billing. Matud ni Marjorie Cabrieto, Regional Vice President sa PhilHealth Central Visayas, nga nakigsabot sila sa Department of Health alang sa pagpatuman sa maong lagda. Sugudayon ni atong October 2, labi na kung adunay namatay sa mga nadala sa tambalanan nga mga biktima sa linog. Niatong October 5, naaprubahan ang palisiya alang niini. Nakig-negotiate matud pa ang PhilHealth dili lang sa mga government-run hospitals, apan lakip na sa duha ka mga pribadong tambalanan dinhi sa syudad sa Sugbo. Human nga 55 sa mga pasyente sa linog ang na-refer sa duha ka mga pribadong ospital. Gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center, gisiguro gayud nga maayo ang pag-atiman nga mahatag sa mga tambalanan sa mga biktima sa linog. Gipaabot pa sa PhilHealth ang mga claims gikan sa mga ospital aron masuta kung pila gayud tanan ang naka-avail sa no balance billing. Negotiating with Soto, Doc Aquino, the management of Chonghua and UCMed to ensure na talagang walang problema ang pag-avail nila ng mga benefits under PhilHealth. Membership, yung mga dependents nila, wala muna, we dispensed all the documentary requirements aron nga walang problema sila sa pag-avail.